Di naman ta! So guys, arit sa kuha no? Farm anay. Wait tanay bike subong no? Sa dasalan ta bike ah. So naman na video bike no? Farm anay subong. Yan, farm life. Anong farm ni Mr. Oyo? Di po guys. Kamusta nga? Panda ko ipanda? Ha? Talagang nagpagawa ko ka nag-uya ka. Hindi po tao kasi ito. Madala ka, Mark? Double body. Ito yung makaw ito, Mark 1? Kagmay. Wala ko, alam sa babaw, no? Babaw, kabay ka lang. Ano ko na yung mga patay na yan sa undag sa bike? Hindi mo na. Ibutang mo na sa bag, napsak. Ako, yun ang init mag-napsak. Ayun mo lang, tao na din isang manok ni Mr. Oedy, oh. Farm life. Nagula, gawa pa rin sa farm ni Mr. Oy, no? Yung farm ko. Tayo din ta? Hindi nga subong? Listen, oy, kakpa. May bisita to kay Tita Car. Tayo. Nga, bayi mo nga na tawag, bayi mo nga na, ito na mga doggies. Ano ba man ata? Kakarwa yaw na sampukan na sa muna pero hinabra sa mong tambayan. Mga doggies sarda. Good afternoon! Guwapo! Ano ni guys? May guwapo ito din ang farm mo. Nan! Good afternoon! Wow! Ano na guys? Garbage ka mo subong? Nan! Ito alan eh. Ito alan ha? May picture na ng imong farm diyo. Guwapo! Guwapo. Hi, Car. Ay. Guwapo sa farm ito, Alandi. Order the car? Ari, pagid. Oh. Oh, Matt, you're here? Hello. Sa muning farm life guys no? Diyan na diya. Ang hangin nga nami. May doggies to diyo. Gurti. Ano karagin pa order mo? Sa iya man. So guys no, may kinalangan mo mga lettuce. Ito, alaan pa ako may mga bakal sa imong lettuce. Sinong kontakon? Ikaw? Ano? Sige. So guys, no, kontakon nyo may mga gusto ka mo de sa video. Butang ko lang sa description ng number. Wow, pusang lugar. Peanut butter, ang baho. Ito mo na yung farm life guys namin, no? Katawhay, isang gani, katugnaw ka. Kunwari ka mo di guys, subong ba? Matilawan yung kitang hangin niya. Kanami. Ano na pala ako? Gani. Baw, lapad pa ito gali, oh. Ito na pala, ginawa pa ako na. Be. Guwapo. Ay, baw! Extension! Wow, very good. Wow! Muna kalasangan, guys. Guwapo! Lapad na ito, alam di, oh.
Wah, pula pati kaliu. Na guys, no? Wow, kanami isang hangin. Woo! Ano na yung farm life, guys, no? Nan. Swerte. Swerte, guys, no? Ano na yung buhay probinsya, no? Nan. Lapad pati kaliu. Gado di internet. Nagkakunay din, no? Gusto mo na akong tulungan. Swerte nga lettuce. Curly lettuce. Curly lettuce, no? Kaya naman, bal mo, madam? Ka na, hindi ka fresh silang tawon. Katambok mo. Wow, tambok mo. Tambok din, no? Swerte. Ang may tawag nga, made with love. Made with love. 23, ano? Rasara, no? Rasbong? Swerte. Moisture. 551 guys, no? Te, tugnaw. Katugnaw sang chimpo. Ang hanap lang view daw. Nun. Chikara. Chikab lang view daw. Nun. You like it here? Yeah. Yes. No. Siya no. Kaya mo di guys, so koi pan kuno nan. Bro ni koi pan. Koi pan di dason. Kunyari na di daan the pan guys, so. Kon di mga koi di ba. Nan. Nara, karga. Ipo nga to gid. Bus B-boy pa. Si Jack naman yung champion. Nah. Oh no, tasao.
Hey guys, gusto kong maglantaw sang farm life, no? Farm life. Hindi sa kampistuhan, no? Chikain lang views babaw. Kasi maglantaw sang farm life. Perte. Gwapo sang manukan din ni Mr. Oy. No? Nakawa na bang farm life, oh? Pwerte. Pwerte nga sunset, oh. May mga kakaping di klaro, no? Gwapo. Bread. Kay isang kwan, Egg machine. bread maker, no? Ang muling buhay farm ni. Ang farm life, kaon-kaon, no? Nan. Namit niya pagkaon nyo. Hindi mabayaran ang ambience. Oh, pwerte. Wow, puguling set up nito. Alam, di gali pa. Ay, nakabunggo. Ay, kaso. Ay, Wow. nakabunggo ka duwa kay mga tag-as. Yun. May nagpangga. Why, tsakto lang. Alam nga si Juan Abla ng takos. Si architect, si architect Mark. Ang height yan. Hindi kang iyak pa niya. Gwapo. Be. Tilawan tabi. Kaya tilan ako na rin kasi manang yung pangayo. Simon eh. Nyobrahan mo ko tinapay. Wala gyapon. Sensimada. Ensimada. Eh guys, sa mga guys ang tinapay ni Sara. No? Pero robot ni guys ang nagubra. Robot ni nagubra. Tilawan ta. Carla ng baho. Isang bata mo, Sara. Carla ng baho. Carla na. Mama. Mabuhi ka sa lugar. Lugar? Tao ka ba? Bulay? Dahil pero ang tanong na ambience mo every night, oh. Gano'n yun. Ang sabot. Luga ka, butay nga sa bukid. Kaya na, Carla. Guilty guys. Jen, hot choco. Kaya dito Santi? Santi, sit down now. Ay! Ato na sa? Sorry. Sit down. Yan. Where? Ang ba sa architect? Wala na eh, nubo-nubo. Okay guys, ano yung farm life, no? No? Hindi makakuha, ano sa akin. Malam medyo ang gopa. Ara. Ay. Kasi, kumang taipan nyo na yung mga video. Yung mga video di subong. Nantayin na doon deo. Ha? Nantayin doon na video. Click na na. Ubra pa kita mo. Ay, maglantaw, di ako.